Okay, Basak Loan Bohol. Okay, diri dapita. Hospital. Hospital. O ganyan diri dapita dia nagpa-charge nga free. Amerikano. So atong tanaw atong sudlon diri og ta usa ka maayong nga nagpa-free man siya og kani ang gwardiya. Nagabasa ka po ni ga-charge. Di mo ning balay nga gahatag og free Amerikano. Nagabang nga diri sa Basak. Di mo ni siya nagkamag-adlaw ni 7 to 8 o'clock ang ilang pag-charge nga free. Nagandi taga DOH okay. Pa-free ni DOH Department of Health na diri ko pa charge. Kani ma-istorya nato ni tagihan ni nananghid mo to ang istorya. Ang taon mo ni sila. Ay pa-charge. Hanto ni sa latotso sa gabi. Pwede amigo sa Amerikano sa tagihan. Okay, mayo tag ma-interview nato ni ron. Okay. Free charging sa Amerikano. Wala sa Amerikano ni hataw free 7 to 8 o'clock in the evening mag-free siya niya. Dugay na ni 11 days na ni siya ron. Way undang, way putol-putol. Mayong serbisyo sa katawhan. Ang iya na niyang free. Kaluoy lang niyang lumlupyo diri sa Basak. Ano siya ang amigo sa Amerikano. Dili ni mao tagiya. Amigo lang ni. O nagbisita niya diri. O kana taga Department of Health na sa emergency hospital na diri ka pa-charge. Si kailan ko ni si Makoy. Okay. Morning, ma'am. Okay, mao ni siya ang pa-charge diri free sa Basak. Ngayon siya nga yung bana pa interview in Lakaw man. Ora man ni sila, couple man ni sila kanila atong interview og nganong pa-charge sila free. Kung ano naman masama yung rason nga free mo ninyo ang charging. Magamit din kami na sa gabi ng aircon, so if we charge na lang So 7 to 8 maayo na kayo ng free ma'am diri sa wag ga offer na diri kay nasa munisipyo mag-offer siya ano man nila mo on ya di pag straight dili ko sa inyo una na interesado ko na kuan ko nga ako ka maistorya kay tungod sa kaayo good Samaritan yun nga couple mo na tagsara na diri nahitabo kay naay mga kuan diri gani gobyerno na diri sa inyo ga ani hospital na sa inyo no nakita na ko diha kay wan guba ko no ilang kuan mga wasa ka supply niya wiras kamo estate ang kan way puas mangayo pag sorry si sir kung makakuan siya kay lakaw ko siya atong panahon nga kausa ra to kay gayon nga nang lakaw ko mo kay gapa nangita og kurodo ana para sa mga tao kay maayo gyud ma'am nya og akong sa binbihap sa mga tao nga nakabenepisyo nyo magpasalamat ko nyo mga ka nahitabo ni nga naay tagaluon nga straight 11 days na ron 11 days na gapa-charge mo why hunong-hunong kinsa man kuno dire wala pati taga gobyerno ang gobyerno na indo sa pribado nya maayo pag yung daghang tao daghang saba inyo gyud gawanta na daghang saba nga batan-on naka-obserban mo kay ika-5 man ika-tulo na hong pa charger sabaan pero wagin mo napay mong bata kitagahan ko kindi pag abot dire lagi sa kaayo tagsaon na gyud mo ma'am salamat gyud kayo ma'am ha ya sa may mong istorya uban ma'am istorya isa ha wala na i-charge pa natin kay lahat man nangangailangan. O mo nag-ingon sa imong bana, istorya katong sa kalaki, naminaw lang ko, yun siya nga natural disaster ko no, ginanglang nga mutabang siya sa komunidad. Kay ex-army ako no, retired engineer ko no siya. Retired engineer siya na basta kay ang iya lang ginakuan nga makatabang siya sa barangay, mga katawhan sa yang mga katawhan diri, kung kinsa way pili. Wala. Una akong ikabiliban. Bago nag-pandemic, nagbigay din siya ng mga Christmas coloring books and crayons sa barangay para sa punan hibaw-an ako. Ang bigay sa mga kuan sa mga kabataan. Dako gyud siya pulong ng langit dinhi napita.
Hasta ikaw ma'am, kay ikaw couple na mo. Salamat yung mama, usapon ko. Sige lang, salamat ma'am. Mao ni tagiya. Buotan kayo. Sige, salamat. Nganong, why generator sa inyo kay? Why generator ang inyong? Ngano man? Ha? Utag rodo. What is supply? Ang gobyerno why supply? Mura gua siguro kay ako makapalit pila patigray. Okay, mao ni taga Department of Health ni. Si Makoy ako ning amigo. Ako sila rodo. Na dire pa charge sa pribado nga balay sa Amerikano. Okay, Koy, salamat kuya. Migo na ako ni.